Mga Panultihon, Kapitulo 21. Dumalahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari, sama sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag naghuna-huna ka, nga ang tanan mong gibuhat husto, apan timan-i nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan kaysa maghalad kaniyag mga mananap. Ang mga taong dautan sa ilang pagkamapahitason ug garbo gigamhan ug kini kasal-anan. Ang plano sa makugihon mudangat sa pagkamadagayaon, apan ang madali-dalion nagdali lamang ngadto sa kawadon. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Malaglag ang mga dautan pinaagi sa ilang kaugalingong kabangis kay nagdumili man sila pagbuhat sa matarong. Ang mga taong sad-an musubay sa dalan nga baliko, apan ang mga walay sala nagbuhat sa matarong. Maayo pag magpuyo sa kisami kaysa mutipon pagpuyo sa balay sa asawa nga tagaw-tawan. Ang mga daotang tawo kanunay nangandoy sa dautan ug wala sila'y kaluoy bisan sa ilang silingan. Sa dihang silutan ang taong bugal-bugalon, makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon makat-on gikan sa itudlo kaniya. Ang Dios nga maoy matarong nasayod sa mga nanghitabo sulod sa balay sa mga taong dautan, ug siya maoy mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangaliyupo sa mga kabos, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang gasa nga gihatag diha sa sekreto makapuypoy sa dakong kasuko. Kung tumanon ang hustisya, magmalipayon ang mga maayong tao, apan maminghoy ang mga dautan. Ang dili magamit sa maayong pangisip, musangko sa kamatayon. Ang pagpatuyang sa kahilayan, sa bino, ug sa maayong pagkaon, dili gayud makapadato kanimo. Ang mga taong dautan maoy mahiagom sa pag-antos nga ila untang ipahamtang sa mga tawo nga matarong. Maayo pag magpuyo sa kamingawan kaysa makiktipon ka sa tagaw-tawan o bugal-bugalon nga asawa. Ang mga taong maalamon mahimong dato og magpuyo sa kaharuhay, apan ang mga hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Pagmaluluyon og ayaw panlimbong ug mabuhi kag dugay. Mutamod kanimo ang ubang tawo ug dili ka limbungan. Ang abtik nga general makailog og usa ka syudad nga gipanalipdan sa kusgan nga mga tawo ug gunubo niya ang mga paril nga ilang gisaligan. Kung dili ka buot mahiapil sa kasamok, pagmatngon sa imong isulti. Ang taong garboso mabugal-bugalon ug mapahitason ug nagtuo nga maayo na gayud kaayo siya. Ang usa ka taong tapulan nga nagdumili pagtrabaho sama ra sa naghikog. Siya naghuna-hunag hinakog sa tibok adlaw, apan ang taong matarong makahatag ug muhatag sa madagayaon gayud. Kasilagan sa Ginoo ang mga taong dautan
nga maghimog halad kaniya labi himuon nila kini tungod sa daotang mga tinguha. Dili katuuhan ang pagsaksi sa taong bakakon, apan ang isulti sa tao nga naghuna-huna pag-ayo sa angay niyang isulti tuuhan gayud. Ang taong matarong magmatngon sa iyang binuhatan, apan ang taong dautan magpabaga sa iyang nawong. Ang kaalam, ang kalantip sa hunahuna ug ang pagtugkad sa mga butang walay kapuslanan kun ang Ginoo batok kanimo. Makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat, apan ang Ginoo maoy muhatag sa kadaugan.